Sa uluhan sa mga maayong balita. Digital Evangelism Initiative Project sa Seventh-day Adventist Church tumong ang pagkabot sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan nga wala pa nakadungog sa mensahe sa kaluwasan. Pipila ka mga relief goods ug mga sanina gidalit sa mga miyembro sa Lubugan Seventh-day Adventist Church sa Davao City. Mga Master Guides ug Master Guides in Training nagtinabangay sa pagpangandam sa gipahigayon nga survival camp sa Davao del Sur. Mga kabataan nga nag-edad 3 ngadto sa 15 anyos sa Kalinan Central Adventist Church aktibo sa pag-apil sa mga activities atol sa ilang friendship camporee. Thanksgiving ceremony gipahigayon alang sa kalampusan sa pagkatukod sa ikapito nga simbahan sakop sa Zone 1, Magsaysay, Davao del Sur. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong simanahuna. Sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni Christian Giovanni Cuestas gikan sa Tagum City, Davao del Norte. Kini og uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayon na adlaw ani ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Usa ka Digital Evangelism Initiative Project ang gimugna sa Seventh-day Adventist Church aron sa pagpakusog sa evangelism pinaagi sa mga digital platforms. Sukad nga gihimo nagkadaiyang digital evangelism program sa simbahan, dili kalimod ang positibo nga epekto niini hinungdan sa kalampusan sa buhat sa Dios sa bisan asa pa man nga bahin sa kalibutan. Ang dugang detalye sa mga programa sa report ni Krent Manyakab. Ang digital evangelism mao inisyatiba sa Seventh-day Adventist Church sa tibuok kalibutan nga nagtumong nga magpakailap sa mensahe sa paglaom pinaagi sa mga media platforms, online prayers ug virtual Bible studies ug ang mga dedikado nga mga professionals nagbuhat sa nagkalaing-laing mga programa ug usa ang Pilipinas sa nagmugna og daghang inisyatiba gamit ang teknolohiya ug media. Ang Filipino teams gikan sa Manila nagpahat sa ilang mga kaagi diin matod pa nila kapin sa 3 billion ka mga individual ang gikonsidera nga wala pagayud makabalo sa kamatuoran. Busa naghimo sila og inisyatiba pinaagi sa digital evangelism diin kini makahimo og pagkabot ni adtong mga katawhan nga wala pa makabalo sa mensahe sa paglaom. Matod pa ni Brother Ace Sintos, ang Digital Evangelism Initiative Project Manager sa Pilipinas, nakahimo siya sa pagtapok sa 153 ka mga madasigong mga missionaries aron nga moapil sa digital evangelism kinsa magbuhat sa mga buluhaton sa daghang mga social media platforms sa tibuok kalibutan. Ang inisyatiba naghimo og duha ka mga teams og digital production unit ug community management unit diin na involved na dinhi ang mga immediate response team, online pastoral care, voice-over artists, graphic editors, writers, developers, ug social media specialists. Ang Digital Evangelism Initiative nagapadayon sa pagsibya sa mensahe sa tibuok kalibutan samtang kini nagapangita na usab og mga laing-laing estratehiya aron sa pagmantala sa maayong balita mahitungod kang Hesus sa mga taong wala pa makabalo niini. Alang sa balitang nasyonal, Grant Manyakab, Adventist News Weekend. Gitapo sa mga miyembro sa Lubugan Seventh-day Adventist Church ang tuig 2023 pinaagi sa usa ka gift-giving program. Malipayon og nagkahiusa ang tibuok simbahan sa paghatod sa mga gasa ngadto sa ilang komunidad bisan pa man sa kusog nga pag-ulan ug lapok nga dalan. Ani ang report ni Jocelyn Joy Meslos. Lubugan Seventh-day Adventist Church malipayong nagpahigayon og panghatag og panalangin pinaagi sa pagkanta ug panghatag og relief foods ug mga sinina niadtong December 27, 2023. Alang sa pagpasalamat sa kamaayo sa Ginoo, ang Lubugan Church malipayong naghiusa alang sa pagtabang sa uban pinaagi sa relief foods ug mga sinina sa 25 ka pamilya.
Martis palang daan, ginihinay na kini og putos kauban sa mga balasahon sama sa balaang kasulatan. Ug pagka Miyerkules sa gabii, gihimo ang pagpanghatag inubanan ang pag-ampo. Bisan sa kakusog sa ulan, kalapok sa dalan ug kalisod sa mga sudlanan sa mga balay nga hatagan, apan nagpadayon gihapon ang Lubugan Church members sa pagpanghatag inubanan sa pag-awi. Dako kaayo ang kalipay na nabati sa mga matagbalay, labi na sa Ginoo na sila nakadawat og panalangin nga wala nila damha. Ang Diyos na higugma sa malipayong maghahatag. Sumala sa atong mabasa sa ikaduhang Korinto 9, versikulo 7. Kalipay ug pagpasalamat ang nabati sa Lubugan Church members nga bisan sa kakusog sa ulan ug kalapok sa dalan ang kining programa na himong nagmalampuson. Gikan dinhi sa Lubugan Seventh-day Adventist Church, Jocelyn Meslos, Adventist News Weekend. Gipangunahan mismo sa mga master guides ug mga master guides in training ang pagpangandam silang gipahigayon nga survival camping. Gikan sa pagbuhat sa mga activities hangtod sa pagpanday, ang matag usan nagtinabangay ug kini nagpakita lamang sa kinaiya sa usa ka tinuod nga master guide. Ang dugang detalye ihatod kanato sa report ni Daphne Castaños. Nagkatapok ang mga master guides in training sa Magsaysay ug Matanaw uban ang mga master guides sa Dato Calig Master Guide Club alang sa pagpangandam sa umaabot nga survival camping karong Disyembre 21 ngadto sa 24 niining tuiga. Kabahin sa maong pagpangandam ang pagtukod og kusina, pagtukod sa katuluganan, pagpatindog og headquarter ug pagplastar sa mga pagabuhaton nga aktibidades. Maaptikon usab ang mga master guides in training sa pag-andam alang sa ilang mga kinahanglanon sa nasampit nga camping. Aron ang buluhaton makapadayon sa unahan sa tanan niyang mga sanga, ang Dios na kinahanglan sa mga batanong kusog, kadasig ug kaisog. Siya nagapili sa mga batanon sa pagtabang sa pag-uswag sa iyang buluhaton. Gikan dinhi sa campsite si Simon San Isidro, Magsaysay, Davao del Sur, Daphne Castaños, Adventist News Weekend. Samtang sa Kalinan, Davao City, aduna usab gipahigayon nga camping. Ila kining gitawag nga friendship camp nga gimugna alang sa mga kabataan nga nag-edad 3 ngadto sa 15 anyos. Si Andrea Abayon alang sa report. Friendship Campore 2023 nga adunay temang Love, Care and Serve madasigong gipahigayon sa Kalinan Central SDA Church ni adtong December 11 hangtod 12 sa kasamtamang tuig. Alang sa mga kabataan nga magtubong mahigugmaon sa isig katao o hirabi na sa atong buhi nga Ginoo. Aktibong gipartisiparan ang maong programa sa 50 ka mga campers nga gilangkuban og 7 ka mga eager beavers nga nag-edad og 3 to 5 years old. 16 ka mga adventurers nga nag-edad og 6 to 9 years old ug 15 ka mga pathfinders nga nag-edad og 10 to 15 years old. Apil na usab niini ang 12 ka mga counselors ug staff. Sulod sa duha ka adlaw nga kampore, adunay naglain-lain nga aktibidades ang gihimo alang sa pagbansay ug pagdiskubre sa mga kabataan sa ilang nagkadaiyang skills ug abilities. Tumong usab niini mao ang pagkabot ug sudanay nga paghigalaay sa mga kabataan ngadto sa ilang mga kaubanan. Isip head sa Children's Ministries Department sa Kalinan Central SDA Church, nagpahigayon mi og Friendship Campore 2023. Kini naitinguha sa pagbansay sa mga kabataan para ma-develop ang mga bata physically, socially, holistically. Una sa tanan, ako ang gipasalamatan ang Ginoo sa once in a lifetime na privilege, labi na sa mga teachers na nag-handle sa mga kabataan nga gihatagan mi og higayon mag-handle og camping. Gusto ko magpasalamat unang-una sa atong buhi nga Dios kay iya gyud ming giprotektahan, iya gyud ming giubanan, iya gyud ming gigiyahan throughout sa amo ang camping na nahimo kining successful gyud kaayo. Labi na pud sa atong mga campers nga nahimong obedient
ug nahimong madasigon sa ilang camping ug nahimo silang madasigon sa pagtubo diha sa ato ang buhi nga Ginoo. Ingon sa panultihon 22 bersikulo 6, bansaya ang bata diha sa iyang pagalaktan ug kung siya motigulang man, siya dili mobiya gikan ni ana. Gikan dinhi sa Kalinan Central SDA Church, Andrea Abayon, Adventist News Weekend. Napuno sa kalipay ug pagpasalamat ang mga pangulo ug miyembro sa Seventh-day Adventist Church sa Zone 1 District sa Magsaysay, Davao del Sur tungod sa kalampusan sa pagtukod sa bagong simbahan nga sakop sa maong distrito. Ilang gipadayag ang ilang kalipay ug pagpasalamat atol sa gihimong Thanksgiving celebration alang sa maong bagong natukod nga simbahan. Ani ang report ni Arwin June Riobal. Dako nga kalipay ang gibati sa mga kaigsuonan sa gipahigayon nga Thanksgiving ceremony sa natukod nga ikapito nga iglesia nga mamahimong kabahin sa unang zona sa distrito sa Magsaysay. Kini kabahin sa church planting nga mao'y usa sa mga major requirements sa Dato Kialig Master Guide Club. Ang maong seremonya gipanguluhan ni Pastor Gerson Alipan, ang Magsaysay District Pastor o gitambungan sa mga kaigsuonan sa Balnate, mga bisita gikan sa Magsaysay ug ang mga master guides. Lakip usab sa programa ang pagsaysay sa mga sugilanon sa pagtukod sa iglesia. Aniya si Brother June Fuentes ang nangulo sa pagpanday niini nga gambalay. Sa dako gid kay mong kalipay sa pagpasalamat, diin nahatagan og dako nga kahigayunan kining dapit sa Balnati nga natukuran sila og gamay nga iglesia nga dugay na nilang gihandom. Og salamat usab sa mga master guide nga aduna say dakong handom alang sa bulaton sa Ginoo. Mapasalamaton usab kaayo ang mga kaigsuonan sa Balnate nga sa katapusan natukod na gayod ang maong gambalay. Sa among pakighinabi kang Brother Boy Gortina ang kasamtangang tigulang sa iglesia sa nasampit nga simbahan. Nako'y kasulti nga nalipay ko nga nakahimo og simbahan diri sa Balnate. Kay dugay na nakong handom nga ang Balnate matukuran og simbahan kay layo kayo ang pagsimba namo ngadto sa Magsaysay. Ingon nga mga sumusunod ni Kristo, ang pagtukod og mga balay alampuanan mao'y usa sa atong mga buluhaton. Kini mao'y usa kadapit diin kita musugat og magambahan sa atong buhi nga Dios ug aron mulambo ang atong relasyon nganha kaniya maingon man usab ang atong relasyon sa atong isig ka magtotoo. Gikan dinhi sa Balnati, Magsaysay, Davao del Sur, Arwin June Riobal, Adventist News Weekend. Ani ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nakala palibot sa Davao Mission karong simanahuna. Sa San Jose Seventh-day Adventist Church sa Digo City, IEL Care Group Festival o Year-End Thanksgiving nagmalampuson nga gipahigayon sa mga kaigsuonan. Samtang sa Digo Central Adventist Church, burning, candle lighting ug special prayer gihimo atol sa ilang sundown worship. Ug sa Piña Plata Central Church sa Island Garden City of Samal, IEL Festival o Year-End Thanksgiving Program nakapalingaw sa mga kaigsuonan diin gihimo usab ang induction of officers sa mao nga simbahan. Sa Davao Occidental, Kulungan Central Adventist Church midalit og mga alawiton ug mga gasa sa mga residente sa ilang komunidad. Sa atong Story of Hope karong adlaw, aniya ang sugilanon ni Christian Giovanni Cuestas, usa ka theology student ug usa-usab ka student literature evangelist ug lumulupyo sa Tagum City, Davao del Norte. Siya nahimong dakong panalangin hinungdan sa pagbalik sa pagpangalagad sa usa ka anak sa Dios nga kaniadto nawad-an sa paglaom. Atong styro ng iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Usa sa mga gasa nga gihatag sa Dios sa usa ka tawo mao ang pagtabang sa isig ka tawo. Ug karon mga kapaglaom atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka dasig nga estudyante diin siya nahimong panalangin ni adtong mga tawo nga uhaw sa kamatuoran ug na Bible studyhan.
Ako day si Christian Giovanni Cuestas. Nagpuyo ko sa Purok 3G, Apacon, Tagum City, Davao del Norte. Nag-eskwela ko sa atong tulungan diri sa South Philippine Adventist College, Matanao, Digo City, na nag-take og kurso sa AB Theology. So ako day sa una mga kapaglaom kay usa di ko ka bulyagon nga pagkatao kay ako ang nagian sa una kay grabe jud labi na sa gadgets, sa internet. Kani mo nalimtan na gyud ako nga ang pag-eskwela usahay maka classes ko. Nya night time pod nga makigsumbagay ko sa mga classmate nga kanang wala hinungdan. Wala ko na-expect nga kanang akong kaagi sa una is nabag-o tungod sa literature evangelist. Tong last year 2022 dito na jud ko naka-decide nga mo-appeal sa buhat tungod kay dihan ako sayran nga sige day ka nindot nga ma-appeal sa buhat labi na ma-experience nimo ang God's miracle. Munang tong time nga nag-canvas nako kaubang sa mga kaubanan tulo mi ka book dito mi na-assign sa planta sa akong gitrabahoan dati sa Tagum. Kato nga time kay last part na to sa muang pag-canvas. Kato nga time pud kay ako Raisa then pasudlulon ug ito nga balay. Then na-meet nako si sir dito sa mga ilang balay dito sa tindahan, gi-approach na ko siya. Mo gyud to nga last nga balay nga akong na-approach. Pag share na ko sa Pinatik, wala na ko na tiwas tungod kay dili kay kunya ma-entertain tungod kay na busy siya sa iyang online nga business. And then wala ko na-expect nga kato nga time kay naaday mo duol sa ako mga kapaglaom. Kay pag-offer na ko siya og prayer before ko nagsugod og ampo, nainindo sa nguhit mo to nga nakuratan ko kay bin ako gunsa nang multo mo sa ba. But iya ditong igsoon nga nagpa-appeal siya pagampo sa kuha tungod kay nakita po na ko siyang dagway nga problematic kayo siya nya iya pong gi-share sa kuha nga kanang gusto siya pa-appeal sa pagampo tungod kay daghan kay siya problema labi na sa family nga gubot jud kayo nya nagpapas ba ditong iyang asawa kay kaning nampo siya gihimo nagdagan-dagan jud siya mga kapaglaom kay gusto siya nga magpa-appeal pagampo mo to nga tulo na gid sila ang akong napilan sa pagampo nya after sa akong prayer sila ha mo to nga nalipay kay sila nangutanan sila sa ako nga ado ko gikan nga akong yung silang gikan ko sa SPAC nagskwela nya imo kong kaning summer student na literature evangelist mo to nga nangutanan sila nga sa akong relihiyon mo tong gingon sila nga usa ko ka Seventh-day Adventist nga padala diri sa inyo ha kato yung babae mga kaigsunan kay usad po dito siya ka Seventh-day Adventist nga backslider ana siya sa kuha nga SDA di ka di ay sa SDA mabog ko, pero backslide ko, mga pila na katuig nga nilabay. Tungod kay about sila ang family problem pod nga marag naluya po siya sa pangalagad. Nakita mo man ako yung bana pod nga kani buguyan jud pud kay siya, dagan kay siya Proselas, dagan kay siya Arius. Mo to nga nangutan na to yang asawa nga di ba bawal mag Proselas ug Arius niya, bawal pa mo baboy. Mo to kong gi-explain sila nga bawal jud sa mua. Na-curious po siya kong galingon kay syempre pagkadugog niya to nga bawal di ay nga dili po din na siya ipatugot sa Ginoo. Yang nakita siyang lawas nga mag apiki jud mo tong na kung siya siyang kaugalingon. Nangutana siya nga laba daw koy kay ilang nagpa-Bible study kay mapa-Bible study daw sila. Mo to nga ako kay gidali first si Papa tong uy akong Papa day sir kay kaning sa siya ka layman nga kaning gusto pud siya nga na siya mag-Bible studyhan. Mo to nga lipay kay siya kauban siyang asawa kay kaning ang ilahad yung plano kay sila gid mismo tibok pamilya ang Bible study. Mo to nga dako kato nga opportunity mga kapaglaom tungod kay panagsaon ra jud kay nga kaning panghitabo. Panalangin po kayo nga katungat balay tong iyang kuya kay nagkuha jud siya libro sa mga dako kay mong kalipay ato nga time. Bible study pod sa ilahang pamilya is ongoing hangtod karon mo to nga dako jud kay akong kalipay labi na nga nabilong ko sa maong aning denomination sa Seventh-day Adventist. Ako ala yung encouragements labi na sa mga youth, sa mga dili lang kayo sa mga youth sa tanan lang gyud. Pakita ginato sa mga katawan, sa mga kangit-ngitan nga unsa gyud ang ato ang tinuhan labi na sa ato ang pagtudya sa Ginoo kay kita man ang kahayag, kita ang light. Tungod atong experience mga kapaglaom is dako jud kay kabag-uhan ang akong kinabuhi. Kay katong past na ko nga mga binuhatan is nausab na jud karon kanang nadasig na kog maayo unya mas na-encourage pa jud ko nga ma-appeal sa buhat tungod kay dili gyud lalim nya ang imong emotion is maghalo gyud nga enjoy ka malipay ka daghan kag matun-an labi na sa literature evangelist nga daghan kasi klase nga mga tawo ang imong magian nga daghan pog struggles ang imong magian pod mga problems mga anxieties or mga
kuan nga makaingon baka nga magpadayon pa baka, but still nga kaluyan sa Ginoo nga nakalahutay ra gyud. Nang ato lang yung himon is we need to use ourselves in the ministry. Kay mo gina siya ang pinaka-importante nga isa pod sa purpose sa ato ang kinabuhi nga anot ang atong goal diri is mahimo ta nga mo share og mahimo pud tang kahayag sa uban. Ang Dios makadungog sa mga pagpangalyupo sa usa ka tawo sa usa lamang kapag ampo busa mga kapaglaom ato kaning himuon nga hapit sa matag karon ug unya. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Alang sa atong mga kapaglaom dinhi sa syudad sa Davao, naanad na gayud ta nga walay mga pabuto o firecrackers panahon sa pagsugat sa bag-ong tuig o bisan unsa pa man nga mga okasyon sulod na sa kapin 20 ka mga tuig. Ug karon alang sa kasayuran sa tanan, atong pangutan-on si Teacher Michael kung ano kaha nga giban kini dinhi sa dakbayan ug pila usab ang multa sa masakpan nga maggamit o magbaligya niini. Teacher Michael Dihanyo, Ginlimi. Happy New Year mga kapaglaom! Sa pagselebrar ni ining nga okasyon, nagkalain-lain ang mga estilo aron mahimo kini nga masalya. Popular sa tanan ang paghimo og bakusog nga saba susama sa firecrackers. Apan nasayod ka ba nga dinhi sa dakbayan sa Davao gidumili ang paggamit niini? Sumala sa City Ordinance 06002 o ang firecracker ban nagdumili sa paghupot, paggamit, pagbaligya, paghimo ug pag-apod-apod sa mga pyrotechnic device sudod sa dakbayan. Kini aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan sa ilang pagsaulog sa holiday season. Ubos sa ordinansa ang mga makalapas magmulta o mapriso. Kapag laong susama sa nagimando sa dakbayan, ang Dios usab naghatag kanato sa mga pahimangno pinaagi sa mga balaod nga angay natong bantayan aron kita maluwas. John 14:21 it says, "Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I too will love them and show myself to them." Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kini si Michael Dihanyo, dinhi lang sa Nasayod Ka Ba? Atong sayron ang kahimtang sa panahon karon ug sa umalabot nga mga adlaw kauban si Elena Marie Catolico. Here is our weather update for today, Saturday, January 6, 2023. Northeast monsoon is affecting parts in Luzon. Areas such as Metro Manila, Ilocos Region, Calabarzon, Cagayan Valley, and Apaya will experience cloudy skies with rains. On the other hand, easterlies is affecting Mindanao. Cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms will occur. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 24 to 32 and lows at 14 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 30 to 32 and lows at 24 to 26. In Praga region, highs are at 30 to 31 and lows at 24. Northern Mindanao's highs are at 31 and lows at 24 to 25. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 33 and lows at 25. Zamboanga Peninsula's highs are at 31 to 32 and lows at 26. In Davao region, highs are at 31 to 32 and lows at 25. And lastly, in Soxargen, highs are at 33 and lows at 23 to 24. Sunrise today was at 5:51 and sunset at 5:35. Life can go through many weather categories. The good news is,
that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. Davao City, Philippines, Elena Mercatolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur. Matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo sab kini makita matag Sabado sa alauna sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast dinha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ang Adventist News Weekend anaa sa Panabo Cable Channel SD75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanao, Davao del Sur. Ug diha sa itong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibuok Pilipinas. Kapag laom, buot kami nga magpasalamat kanimo sa walay puas nimong pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa itong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa Tibok Pwersa sa Hope Channel Davao, ako si Giselle Angkon Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakiguban. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.